Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Giklaro sa Malacañang nga dili makonsidera nga lig-on nga ebidensya ang mga dokumento nga nagkuyanap gawas sa opisyal nga proseso lakip na ang gitawag nga Leviste files tungod kay daghang lain-laing bersyon ug sulod. Sumala ni Palas Press Officer Yusek Claire Castro adunay kalainan ang mga kopya nga gipang-apod-apod gikan sa nagkalain-laing tinubdan lakip na ang mga handwritten notes ug mga ngalan sa mga cabinet secretaries samtang ang uban wala niini. Kipahibalo nga ang mga aligasyon base sa mga dokumento dili pa mapamatud-an hangtod nga mahuman ang opisyal nga i-verify sa Office of the Ombudsman. Gingon usab sa Malacañang nga ang Office of the Ombudsman ra ang adunay awtoridad nga opisyal nga mag-verify sa mga dokumento ug gidasig ang publiko nga maghulat sa resulta sa investigasyon sa dili pa mahimo og pinala nga konklusyon. Sumala pang Castro, ang mga istoryang walay lig-on nga ebidensya magpabilin nga haka-haka lamang ug angay maghulat sa pahayag sa Office of the Ombudsman bahin niini. Kini sa mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media page sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.